Nakasuhay na ba mo choy og lamaw butong? Unya gibutang ag royal, gatas ug biskwit. Kung wala pa lantawan ning video na akong hinungdan. Good morning mga choy. Sayo sa buntag wa mi lingaw sa akong choyen. Maong naghuna-una mi nga manguha mi butong. Kay wa mi mga lingaw, nya ang butong dili masad taas kaayo. Makabot rag mo tungtong ka sa atop. Unya mao ni among ingredients mga choy. Unya nagready na mi mga choy sa among buhat. Naganda mi og kutsara, sudalas tubig, pitsil. Unya amo dang gikuskus mga choy. Medyo hinay ra na pagkakuskus mga choy kay basig bada ang bagol mga choy. Unya kanang natagak mga choy, automatic puniton tanak kay anugon kay mga choy. Unya pag humana mo kuskus mga choy, abli din tag dorin mga choy. Kay mao man ni magdagtam isa tong butong mga choy bang daglami. Di masana pwede mga choy nga maglamaw ta walay gatas mga choy. Ug gato ding iyabo sa pitsil mga choy. Dili ni usa lang ka pitsil mga choy, duha ni mga choy kay ubay-ubay magsabaw atong butong mga kay balik usam ni kabulig atong gikuha mga choy. Unya pag humaghuwad sa gatas mga choy, automatic kumutan din natog Skyflex mga choy kay para nindot sa tanaw. Perti na ning lami mga choy. Wala pag nahuman mga choy, lami na mga tanawon mga choy. Yato da yung butangag royal mga choy. Dili pod ni basta-basta pagka royal mga choy kay true orange man eh. Nya ato dayon ko taon mga choy. Para ang gatas o ang orange mamix ginatog pag-ayaw mga choy. Di na to kalimtan ng ice kay para mubugnaw nga tong butong. Kanya human nagmix na to mga choy, ready na ni serve na to. Ato na ning taksos baso. Bintaha gini mga choy nga naatay butong dool mga choy kay sayon nas pagkuha mga choy kung ganahan ta mo lamaw. Ug nasa choyen nga makasaka, abti kaayo basta maglamaw na mi mga choy. Ug ato ding unahag serve atong Disney princess mga choy na pertisad niya mo apil-apil na sa ginisiya. Sunod na tong serban mga choy, ato ni dayong ihatag atong choyen. Kay share ba yung taon ni tungtong sa atop para makakuha lag butong. Yan sabay kasulti ni mo choyen, lami choyen na lami. Di sa tapang kalsihan ni ato sa ning birahan. Og diri na ta kutob mga choy. Salamat sa pagtan-aw sa among video nga wa gid taw hinungdan mga choy. Og maghinaot mi nga dili mo mapulaan sa among video mga choy.